Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Unya, unsa ako man ginani mo? Nga, mao man kay sulti ni Madam LB nga ang pagbalik sa imong Day Carla magdepende sa desisyon ni Day Carla nimo. O tuyog mo ay mahimong desisyon ni Day Carla nga di na siya mabalik. Unya kayo, wa ba ka katultul asa ron sila? Di na mo magkita og balik? Ba istoy? Ako pa ikaw no? Hoy, Ha? ako pa ikaw ba? Unsa ba istoy? Oy, di ko musugot ana naw nga maako oy. Nasa gini mo ay. Ay, agay. Kara. Agay, oy. Kila ka. May pagwala lang kung balik ni Moy. Mabunog mo sa tani mo. Kung mao ni, di ni mao. Istoy mahimo pa. Juan. Ayaw po niyang kalabas ko. Oh. Ha ba istoy? Kila. Mas may pag magpaniid ka sa carbon. Kung hayan na karon sila si Carla. Ikaw ba? Bugo agi ni mo bay, oy. May cellphone ka. Tuwagi si Day Carla ni mo. Aron, kamo gyud ang magkasulti. Ko baligara maga. Juan. Sim ka pahiyag bugo na ko. Ha? Hmm. Mas bugo ka istoy. Di lagi makontak. Aw. Ha? Ay, no, San Pedro po nga si... Kapait din ako kahimtang, oy. Unsa? Nganong ning imo mahinong kahimtaan na pait nga ako may nagka-problema karon. Angang! Wa ko'y apil ni maong krimen. Apan, apil kong katago-tago. Unsa? Og labaw pa kinakaliso din eh. Kay buang niya akong kauban din eh. Tarong ha? Tarong ha, angila? Oh, ikay buang niya ako'y magtarong. Bitaw, bitaw! Tarong mo ko ng galit na mamugno. Nga, patilawon ko ni mo. Ay, nung ka! Kapait ka, bahala na ko si Metabo. Di ko mo, mulaginot ana, day. Di ko mulaginot ana. Bisa kita lang nabili ni kalibutan na. Sama ini doon, nga kita raduha din ni. Ni maulawak. Di ko butilawan na. Ay, wa na kay lami ang hilawa, na kay lami. Bitaw. Huwag ko lami. Tawagin lang ko. Og tiksi pagka si Dale Bebe. Na, mabalik na ko sa carbon. Gi-off na ko akong cellphone. Ano ako may patawag eh. Dale Bebe, tawag ka. Bumito Tiksi. Tiksi. Gi-off lagi na ako akong cellphone. Aw, din no. Unya, sa akong pag-contact na Dale Bebe na tuan na. Maoy sabot na mo ni Ti Elvira nga ako na mo kontak niya. Kung unsa may problema na to dinhi. Na, ako na contact na LB, oy. Ako contact niya. Nga nagka-problema na ko din ni uban nimo. Bayot. Mahay diyan ako may kuyo ko nimo ay. Manangin lang ko nimo be. Mobalik na ko sa kiliran dahil be. Imo kumbiyaan dinhi. Ang aman no. Ikaw kuyugan ako din eh. Ako pa'y may uban nimo din ako pa'y may tabang nimo, ako pa'y may unong nimo, ako pa'y mabunog. Mong, ipapurit ako ay. Ipapurit akong beauty, yes, now na. Kaako kagbiya na ko ang hila. Anong dili? Di ka mabalaka og mounsa ko. Ano ba bala ka man ko? In the first place, di man tayo pao parinte. Ang hila. Ipapatay na ako siya, bro. Gusto na. Di ko na. Masigis ko na. Ba? Nya, undang tayo atong inom eh. Hubog na kay ka, oh. Balik-balik na sultihan ni mo. Tungkol sa mong kahubog. Eh, dito yung minadong, ko ba? Ipapatay na ako siya, bro. Kuyaw na gina, lisod ka ng plano ni mo. Kuyaw gina. Ug asa pa ka mangitag hard killer? Ha? May kaila ka ba? Oh, hindi ko makakita. Ako'y pang pagtipi at tumbayhana. Ha? Oh. Ang katawang ka. Ikaw ba?
Nagtuo kang nagkumisa lang ko. Shh, ikaw ba? Ikaw ba? Muna magkinsa ng kunta ni mo. Babae lang na, bro. Babae lagi bro. Why nung tang babae? Gamay nga babae, putot. Usa lang ka simple nga babae. Apan dako. Dakog nahimog ka daw sa kinabuhi bro. Na? Nakusid ako. Bro, husto na na. Husto na, hubog na kay gaon. Babae. Buta. Di na ka magkagahom. Oo, kansi na ka. Di na ka kayo magpatay na imong kontra na, kay hubog naman ka. Sa? Husto na. Takang. Kaya ta mag-inom eh, undang ta. Pahuwain lang. Mapaulin sa ko. Ano nga na lang yun? Ano yung unong isa ko din? Maganing guwa ka makainom ba? Ako may giilan ni mo bro. Ako rin sige inom bro. Bro. Ikaw inom pa rin. Yeah. Ako wa pala ko obligasyon ugma. Aw, ugma ba nga buntag naman deron. Asayo pa recording bro. Patay ko sa mga direktor ni. Kung maliit ko sa kong trabaho sa recording. Unya mag-pack up pag ko. Alas sa kong shooting unyang hapon. Obligasyon tani mo ni. Kining akong giatubang karon. Pero imgahatag nako, gipasa naman ako. Dakong responsibilidad bro. Kay magipirmahan ko kontrata. Ay. Makasuhan ko bridge of contract na. Ay, ito man kang direct bro. Oo, gaya siya kapasakan. Huwag kaso nga sama na. Ikaw no? Hadlok mo ka. Maro man ka. Hmm? Gidam ko nimo isip proxy sa imong responsibilidad. Salig ka kay gusto tong bayot. Nakagusto tong bayot nga direktor mo na ako. Nakagusto to na tong duha. Di ba? Oh. Para kang ginsa mo itong panghupaw ni mo. Ato gyapon tong mga babae? O kang heart? Ikaw pa kalimti na to bayana, oy. Ay. Para to sa ikaw galingon bro. Unsa? Mag-unsan lang gawin ni bro. Wala ang tanan ako. Hilag na, marag bao. Si Art. Ano pawikan na? Ay, pauwi ka na. Katawi lang ko, sige. Katawi lang ko, bro. Pagsalig sa ako mga ginikanan, bro. Si Art. Huwag lamin na yun. Akong trabaho, bro. Akong trabaho, wala na. Oh, trabaho? Hagbay na kung may offer ni mo, ah. Nga mag-artista lang ka sa radyo. Unsa? Artista sa radyo, bro. O, lagi. Mag-recording o drama. Mag-live drama show sa gawas. Enjoy lagi ka na. Artista sa radyo. O, lagi. Sama sa kong trabaho ba? Kay liso pa ko mabalik og shoot o gindi film sa pagkakaroon. Kay nasuko po ito yung manager ni mo. Pag artista na sa Joe, kay nahibaw ito ang manager ni mo sa imong talent. Huwag ka lang mo go kay mas gusto ni mo mag-shooting ka. Sige na. Sa radyo na lang pa artista. Artista sa radyo. Marigi dangat. Paitan ni mag-isulti at guhubog eh. Balik-balik ko na ito isulti. Hay kay Mayo kunya na magsulti na kanang dili ka na hubog. Ay, di. Karon na lang, bro. Karon lang. Ha? Nga sa ato pa, interesado ka ng mag-artista sa radyo? Ha, Roderick? Ano balingaw ka ba? Ha ba? Bro? Asa man ka? Ngano magbuot man kag asa ko. Ay, oo, buang malikan mo. Kay buang. Nabahala ka sa buhay ni mo. Total, dako naman ka, guwang pagyod. Pero asa lagi ka? Ngita ko og mainom. Tubig! May damat ang daan tubig diha. Ngita ko og mainom nga makahubog. Unsa? Hoy, ikaw ba patuo ha? Higdag balik, kabayan di karon diha. Yak-an di karon. Mugawas lagi ko kay mag-inom ko. Kurang ko na ba ni mo ron, tanaw ron. Kung mo gawas magyug kan, no? Ako yung nagawas, be? Kuyugan ko nimo. Dili! Andam na ako mga gamit, pagbiya ni mo. Ako yung naglakaw, kumulakaw magyug ka gani. Aron, dili ko tanto magkonsensya, biyaan ti ka ikaw ng usad to gawas. I'm sorry, Day. Di na ko kaanto si mong kamaldita.
O man sa gyapon gamit ako pag-kuyog ni mo. Hindi man ka maminaw na ako. Maong, goodbye, day Carla. Ikaw? Lloydie, the man of my dreams? Ikaw yun kini? This is crazy! Uy, unong nga na yung magibuhat na ako. Usa ba? Uy, ayo. Ako ka lang! Ay, kung kaksa, usa ba? Usto na. Usa ba? Ay kung pahuno nga, padayon na ni diretso na ni! Usa, ayo. Uy. Kapait. Uy. Oh. Ha? Kadamgo ko? Usam to akong damgo. Nag-lips to lips me atong... Atong panyo! Kasukahon ko! Kalahin sa ko damgoy. Anong kanto mang babae nga kung gikaromansa? Lips to lips pala ko. Kasukahon ko. Bro Alden! Bro! Paitay. Wanam di si Bro Alden sa gikuparan ko kwarto ng hotel. Dagitawanan, gipakatog lang na ko. Guman, gibiyaan ko. Pero, kalain pagis ako ginawa ano eh. Suka gyud sa tanang gusto kong damgohon kadto pag yung maong babae. Ug sa tanang gusto kong mahitabong mahimong isina sa among sunod nga panagkita. Kadto pag yung isina ha? Garuman sabi. Nanasad. Kasuka ko na sa ko. Mura kong nawasan sa kong kahubog da. Awas ta. Lain na gano'y di mawa sa kong nauna. Mugawas ko. Mangita kong mainom. Maghubog ko sa baron. Malimot ko sa kong damgo. Angela? Delvi, wala lang ko manawag ni mo nga. Mabalik ako din ni Carbon. Si Carla? Ang ibiyan dito sa pension house. Ngayon mong gipabalhinan na mo, Delvi, oy. Ha? Wala lang ko manangin ni mo, kaya basin pugnan ko ni mo. Nga dili pabiyaan siya, day Carla. Unsa man day nahitabo, ha? Lisod kay ikaw ba day Carla, Delvi, eh? Muna bang nabuang, mamugno, man. Unsa? Unya, ingon siya, patilaon pa ko na ko niya. Unsa? Bayan no, di gino ko. Ako mangandoy ko sa lang kababae. Nga, magkakuha ko pag-amerhin. Ay, pagtarong gani na Angela. Lagi! O karon sa kubagikan, wa ko magkauyon sa iyang sinultihan. Mag-inom ko no siya, maghubog ko no siya. Unsa? Ni anak ko'y napalit nga ilim nun. Nagtaksi na lang ko. Kiwa naman ang nga bayot nga akong ikauban. Nahibaw ko. Ang pag-inom lang ng ilim nung makahubog, ang makapawa ka niyot sa kung mga problemang ginahon na. Ay! Unsa man to, Noy? Laki day, akong gili kayo kay hupog matingali. Nagundugman man. Wa ni mo maligsi? Kariyot. Sir, okay ka lang? Okay. Oh. Ikaw? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!